sa ka. Maayong adlaw kaninyon tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Marivic, 36 anyos. Kining akong kaagi sugdon ko sa 16 anyos pa lang ko. Apan sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit kinaguluhan, larawang ko pa. RMN Drama presents Handumanan sa ka awit. Ano pa na siyang kaagi karon? May kinig sa kababae nga nagpuyo sa Pulumulok, South Cotabato. Agato matatampo, nagdasangan nga Marivic. Wa kay post man trabaho tawhana ka. Ang imong sweldo kuwag na sa imong kaugalingon. Ayaw gani ko ingon ana bagstorya ha. Oh, Wa ba ko'y post. Kay wa ka man ako nabuhi og tarong. Mao ba? Mama! hino Ma! ka daw na. Pa! Basta nagul man na inyong away? Maghiram na ko ng mubi. 16 anyos na yung taon ko, ma, pa. Mauwa na tos mga silingan, uy. Wala naman na adlaw nga di mo mag-away? Kanang inahanin mo isulti eh. Kay dili na madutlan og kauwaw. Wala ka ko. Bahala na mo din eh. Oy, hoy, Mario, balik kini oy. Asa ba ka mo antong animala ka? Hoy! Hala, Marivic, buka tong amahan mo. Pabalik ka to dinhi. Oo, ma. Pa! Pa, hunong sa kunubi. Pauli na sa ato, pa. Pauli na sa bay. Maluway yung taon ka, pa. Ay, paspasok ka daw na ka ni Papa, uy. Dili na ko mubalik dito. Hindi na tong inahan mo nga. Sugod karon. Pag-iyahay na ta. Pero, pa! Mauli na lagi dito. Kung di ka gusto, magtiguhon di ka. Ginoo ko. Makulatahan ako gawa ni Mama. Init pauli nga wala ko madaas, Papa. Unsa? Mauna mo. Bisag iunsan ako gangyo sa Papa nga pabalikon din ni sa ato. Pero dili magit siya. Wa ka kay ayong pagkaanak. Ha? Wa ka kay ayo. Wa kay ayo. Wa kay ayo. Kay ayo. Salamat. Sakita sa akong aping, uy. Mauganis, Mama. Ako'y pahimungtan basta mag-away silang Papa. Samtang ako, duha ka manghon nga mga lalaki, pinangga kayo niya. Oo, kasabot na nga mong pagpayo. Sige lang nag-away si Mama o si Papa. Si Mama sige lang sa pangaway sa akong amahan. Huwag kong malayas, ako mo'y kulatahon. Panyahiman-himan. Iyaras ang apason si Papa. Ang tundi niya manap ang balik sa bay. Dili na lang kumatinga kung inigmatan ako. Niya na, nabalik na si Papa sa bahay tungkol kay mauli nila andan ako nila. Buwag balik. Ma, Pa, sige na, Bi. Gusto ko makaman og eskwela. Gusto ko mapadayon sa kolehiyo. Ay, sos, nga nugutang ganahan magyud kang makahuman. Nga wa maghihapon ay kwenta. Kay puhon-puhon kun maminyo ka. Ang bana ra maghihapon mo imong gasto. Kanang eskwela, gasto-gasto lang na. Ma. Ay, paita ba yaan niya akong sitwasyon, eh? Wa may pagkabana ang akong inahan. Maayo na lang gani. Kaya na ako'y gikalingawan karon. Tabang-tabang kong paninda og barbecue ni Ate Ingrid. Nga maura si tag-iyan ng among gipuyan. Kuyog-kuyog sa namo og simba. Maayo ba siya kay buutan pa kaayo? Mangandam na ko kay basin daghan og customer ron. Vic, unahin mo nga itong order ni Tata kasi nagmamadali daw siya. Opo, ate. Ay, sa'yo pangalan mo? Maridet, kuya. Ako dahil si Rinaldo. Taga Masara Davao ko. 23 ako. Tata akong nickname. Mao ba, kuya? 16 pa ko. Bata pa ito kikang tanawon. Amiga na tabik ha? Pila naman sa DNA kabuan nagsigig kuyog ni Kuya Tata.
suod na kaayo ni sa usag-usa. Buutan man sad gusto kuya tata. Bisag dako og tapang among edad. Pero hagi say magdahom nga magkasuod ni. Unsa kuya? Manguyab ka na ko? Mauna, Vic. Kuya, bata pa in taon kaayo ko uy. Katunga sa imong edad pagka magawang mo nako. Tingali, dili ka gusto na ako kay disabled ko. Polio rin kasalan ko katiil. Dili ko magkalakaw. Pero abi ni mo dahi, bisag ingon ko ani, kaya ti ka buhion. Naluoy di ako nimo. Isultihan pa ati ang grade nimo sa tanan bahin sa sitwasyon sa inyo. Kuya, Maong dahi, andap ko magpaabot. Ang tugkad sa akabaluoy na ko. Andap ko magpaabot ni Marvick. Ang tugmuhin ko din mong pangidaron. Tungkol kay tinundanan ni ako tinguhan ni mo dahi. kuya tata. Day, maluoy ka na ako. Sugtan na yung taon ko. Muluhod man ko si matabangan ba? Muluhod ko. Kuya, Para maluoy ka ko. kuya nga nagutaw nga luhod man ba? Tidog in taon uy, mautas sa mga tao. Day, please, sugtan ako. Kunin mo na kong sugton. Panggaon gid ka. Oh, sige, barog na kuya, barog na. Sige na. Gisugod na tika. Barog na yan, kay uwa na kaayo. Di pa nanaaw na tanin lang. Kinood ka nga. Imo na kong gisugot. O lagi. Tungkol kinakita na kong buutan pud ka. Mao nga gisugod na tika. Sige na, barog na. I love you, Day. I love you too. Maayong gabi, nang. Oh, may gabi isad. May gabi, Ibot. Ni ako din, nang. Tungkol kay, doon ka isulti ninyo. Bahay naman ni Maribik. Unsa man na, ha? Naami relasyon, nung. Pasalo ako ninyo. Naiba akong dako na sayop. Tungkol kay, dako gap among edad. Pero mahal ako si Maribik. Mahal na ako ang inyong anak. Aw, kung nagkahigugmaay mo sa akong anak, tata, o ako supak ana. Pero, exercise pa ba yan ng akong anak? Anda man kaka sa pagpaabot niya, andon mahingkod siya. Oo, unong. Andam ko, huwag di ka buto niya 18 ang edad, magpagkasal ni. Nahala. Kamoy bahala. Aw, basta kay tarunga lang gyud og daang among anak. Ayaw gyud og tinunto. Salamat ma, pa. Nalipay kay ko nga. Niuyon sila si mama o papa sa among relasyon ni tata. Buutan si tata. Matinabangon. Ug magyuna-unaon. Mutabang gid sa mga buluhaton pa dinhi sa bahay. Dili lang manghinanaaw. Gibati ko na sab nga nahigugma ko niya. Bisan tuod og disabled siya. Pero iyang gi-prove na ko nga love ko niya. Ta, thank you ha. Bisag disabled ka, pero nitabang ka na mo financially. Siyempre, uyab guti ka. Kaya na kumutabang ninyo. Bisik ingon ko ani, dili sa pagpanghambog ha. Nabi ko negosyo nga peanut brittle. Unya, ako itong supply sa mall sa Jinsan. Salamat ta. Huwag ko masayip sa pagsugot na ako nimo. Mahal ti ka, Vic. Mahal ko na sabay mong pamilya. Mong kutob sa kumahin mo. Mutabang ko nimo. Ninyo. Swerte kayo ko nimo, gyud. Mahal di ka ta. Mahal sa tika, Marivic. Abi na ko dili ka maanheron. Sa'yo ko na mag-deliver, day. Dili na lang panihapon ta. Ako sa nagpasta rin, ako gidambugas usod ano, ha? Anagan ko na mo ginang bugas. Wala lang utak ka nagpalit. Naapa ba yay bugas? Sige lang, Goday. Gamay rin na, oy. Maribek, pagpalitan dito og gas sa tindahan kay kapag muno naman ning lamparilya. Oma! Nga naman gusto magkayong kuba sa pundukan, uy. Lain man ang akong paminaw. Hala, mabalik ko sa bahay. Nalimot ang kong sa sudulan sa gas. Abi di mo ta. Pragahan talaga. Maniklaruho nato ni Mintras Waderi ang akong anak to apas tindahan. Huwag yung makauyon ni mo nga ikaw ang mamahimong umagad nako ug mabana sa akong anak kay disable ka.
Ginoo ko si Mama maron. Naunsa man ka. Si Tata maron iyang gikasapan. Magdali ko. Di-oyon ka naman sa Ma? lang. Ma! Ayaw pili ang lalaki para sa imong anak. Kaya sila ang mag-uban. Kung ano, dili ba ko mapuod? Ako man ang anak. Usa ko ni kalaki nga, Ma. Oh. Abi pa na akong tinud-anay ng imong pag-uyon. Karon na hinuon nga nakapangandam ng iyang pamilya sa among kasala. Mas may nagmahibaw ka ang wak ko makauyon aning imong pamanhunon. Pagkinig ko na ito eh. Day, mapaulit lang sa amo sa Davao. Unya, ako ta. Ayaw ka pala ka. Balik ko ka din ni Day. Mahal ka ayo tika ta. Magpaabot ko din mo. Mahal si Katie ka, Day. Wala gani balik pa si Tata nako. Suod sa tulo ka tuig. Hangtod nga namin niyo ko sa lain. Wa ko'y swerte sa ako na pana. Tungod kay nakig-uban siya sa laing babae o gibiyaan ko. Sa mga inahan nga naminaw diha karon, ayaw ninyo pili ang lalaki nga mao'y mahalon sa inyong anak. Tungod kay pareha sa nahitabo nako, napunta hinuon ko sa lalaking way ayo. Kanimo, Reynaldo, Loren, o Tata, kung asa ka man karon, hinaot nga nakakaplag kag babae nga unungan kahangtod sa hangtod. Dinhi na lang kukutob o daghang salamat, RLN. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suliran. Ako di ay si Gina, 32 anyos, minyo og may anak. Itago na lang ang akong address. Personal kining akong suliran. Kabahin kini sa batasan sa akong anak. Nga naglibog na ko karon kung unsaon ako siya sa pagda o nganong naingon ini siya. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Ma, adto na ko. Eskwela na ko. Sige nak, pag-amping. Bound di ay? Oh, di ay. Niaw. Pagtarong ba yung taon si mong pagtuon nak ha? O, lagi ma. Adto na ko, ma. Okay nak, ayo-ayo. Bye, ma. Ay, salamat Ginoo. Nagihatagan mo kami og buutan nga anak. Tuwa na si Girlie. Oh, mao pa lang gipaglakaw. Unsa man? Pagkakinibawan nga nanguyab ng anak ta? Nguya ba, uy? Kabata pa ng atong anak. Minor de edad pagod na. Ug usap pa nag-eskwela pa na, high school pa lang. Maong dili maayo nga musud pa siya ng uyab-uyab. Uy, di ba yun nakalikayan nga may maibog sa atong anak? Eh, gwapa ba yan as girly? Aw, ibog-ibog lang. Basta kay dili pa ko gusto nga manguyab na si girlie nga atong anak, Fred. Di na. Human akong tuon, ma. Oh, sige nak, katog na. Napaunta ko isulti ni mo. Unsa man na? Naana ba yan ang uyab na ako? Ha? Uy, ayaw sa anak, uy. Bata pa kaayo ka. Nya, kay ganahan man ko niya, ma. Unsa? Ay, pasagdi na lang kaysa magtagbo ng unya na siyang uyab sa gawas. O mao nyo, uy, muadto sa bahay sa laki, kay gidid animo. Kabata pa sa atong anak, Fred, uy. Musugot ka lang nga mag-uyab-uyab na. Madaot ang pagtuon, anak. Yun sa manimo sa pagsiguro nga makadaot. Basin ba yan noon o himuon na niyang inspirasyon? Unsa? Mao nga ingna nga pabisitahon din sa ato ng iyang uyab aron makaila ta kung kinsa na siya kaysa magtagbo noon na sila dito sa gawas. Posible pang mumabdos noong sayo ang atong anak ng kalakiha kung magtagbo na sila sa gawas. Fred! Tinuod ka, ma. Okay na mo nga mag-uyab-uyab ko. Basta kay dili pasagdan ang pagtuon, ha? Dili lagi, ma. Ganahanan ko mo eskwela ko naa siya. Ganahan ba ya untang mo ani sa ato ang akong uyab, ma? Nahala, sige. Og maisulting papa nimo nga dad-ana dinhi sa bay ang imong uyab aron makailami. Okay, ma. Akong ingnon ang akong uyab nga mamisita dinhi sa ato. Nahala, sige.
Paniya sa bahay ha, aron makailami. Oh, ma. Ug salamat ninyo ni Papa, ha. Nga okay na mo nga manguyab na ko. Salamat, ma. Oh, pamalagi ka mulakaw. Wa di kay panilingon ron. Nag-atang kong mauli si girly, nga mauli kuyog ang iyang uyab. Awara, kadili-dili ka pa. Ani-aniya, nag-atang kang mauli ang atong anak, uban siyang uyab. Kay daghan kong isulti nila. Mga pahimangno ba? Oh, nanay. Ah. Uy, yun na, babae mo lagi ng iyang kuyog. Mayong hapon nang, Noy. Ma, pa, mao ni siyang ako iyab, si Alexandra. Ha? Babae ang imong uyab, girly? Minor de edad pa kining akong anak. Apan gitugta na lang unta namong mag-uyab-uyab, kayong magtuman man gyud sa gusto. Og dili sab unta mi gusto nga siya ang moadto sa bahay sa lalaki o magtagbo-tagbo sa iyang uyab sa gawas. Maong amo na lang untang gitugtan nga mamisita ang iyang uyab sa amo. Apan na shock me, kay babae man ang iyang gida, nga giangko niya nga maoy iyang uyab. Unya, nak, pwede ba tang magsulti nga kita lang duha? Bahin sa unsa man na, ma. Dali una. Magsulti una ta. Sunod na ko. Nga naman, ma. Gibiyaan mo na to si Alex sa sala. Naunsa man na, girly? Nga babae man ang gipaila nimong imong uyab. Kay nga no di ay, ma. Dili may gusto si papa nimo nga maunay mahimo nimong uyab. Kay parihas na mong babae. Dili pwede nga kamoy magpares. Ma. Dili na maunak ha. Nakasabot ka? Maong pagbuwag mo, ha ba? Unsa? Number you have dialed is either unattended or out of coverage area. Please try your call later. Hain naman sa ding bataa, uy. Ay, di gihapon makontak. Lagi. Ay, makalagot gining bataa da. Matinumanon gid gusto. Bisag unsaon og pasabot bahin na yang uyab nga tumboy, di gyud makasabot. Magsige na lang hinuon mig-away. Kay ni gamay man sa iyang grado sukad nga nakauyab anang tumboy. Ang kanang iyang amiga, suway ka kontak. Aw, o tuod. Kontakon ko ayami ka. Sige. Hala, wa ba gid mo may bawo nga nanglarga man ang duha sa Davao, si Curly ug ang iyang uyab, tita? Ha? Davao? Tuwa ang akong anak sa Davao? Ay, kinuo ko. Fred, ang atong anak in town. Dili to suhito og Davao. Gi-message man ka nimo sa iyang Facebook. Wa pa mo reply? Oh, ang ako messenger. Si girly na ni Fred. Nireply na. Oh, ni ako sa Davao. Fred, tuwag lagi ay sa Davao ang atong anak. Unsa may atong buhaton? Oh, papauli ah. Ayaw na lang kasabi. Ami og papauli ah. Dagan na nag-ingon nga ni Daot ako. Sukad pagkawa sa akong anak. Maayo lang og mapatuot o mapauli. Nibalik na si Fred. Nibalik man lagi. Oh. Ma. Girly! Girly, anak! Ay, salamat ka ni pauli ka! Mayong hapon na. Ikaw? Uy, Tina. Nangaunsa naman mo si Fred. Ngano misugot man mo muipon sa inyo ng tumboy nga uyab-uyab ni Girly? Mao lagi pa, uy. Unsaon, mahadlok man ming mulayas pag-usab si Girly. Maong gidawat na lang na namo. Unya, kamo pa ni buhi ana ron. Unsaong naa naman as amo. Unya, wa pag yung trabaho. Unya, nagtuo man kung mausab na si Girly nga among gitugtan, ana. Dili ka na maayo ang inyong gibuhat, Tina. Nga okay ra ninyong magtiayon ang binuhatan sa minor di edad pa ninyong anak. Unya, unsaon man lagi na namo pa. Nga dili man na magpabadlong. May paihatod na ninyo sa DSWD. Ha? DSWD pa? Naglibog na ko sa angay kong buhaton karon. Kay dili na gid pabadlong sa iyang pagpakigrelasyon aning usa ka tumboy.
Og ni apa puyo ang tumboy sa amo, og kami pa'y nagbuhi kay way trabaho. Bisan pa kun usahay mo kita, dili pod mo palit og konsumo. Kun among palayason, basin kun mulayas na sab og kuyog ang among anak. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, minor de edad pa ang akong anak, og may uyab ni nga usa ka tumboy. Husto ba nga amo na lang ni siyang gipasagdan og nitipon pa sa amo ang tumboy sa kahadlok nga mulayas pag-usab ang akong anak? Nilayas na gud ni siya sa Davao dihang among gidid-an sa tumboy. Ikaduhang pangutana, nagsalig ba ka ning among anak nga sobra na mo kapinangga? Pero kadapato na kaayo ko niya para mutagam. Pero tinuod ba nga ma-DSWD ming mga ginikanan kung makadapat mi sa among anak nga minor de edad pa siya? Ikatulong pangutana, husto ba sab nga amo na lang isurrender sa DSWD ang among anak kay minor de edad pa siya? Unsa man say paagi ana? Ikaupat o katapusan. Pasagdahan na lang ka ni namong among anak sa iyang gusto, nga nakigtipon og tumboy ang among anak nga usa ka minor de edad. Dili basab kaha kami ang ma-question ani nga among gipasagdan. Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Gina. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw dinhi sa tong programa, kini ang akong suliran. Ako si Dr. Rene Obra, magig-uban kaninyo sa inyong mga gumunhap ug kalibo sa kinabuhi, mohatag og tambag ug solusyon sa mga problemang punto medikal, personal, emotional, behavioral, psychological o problema sa mga ginadiling drugas. Ang inyong mga legal nga mga problema pagatambagan sa akong partner nga si Atty. Eileen Bathan. Kasi-kasing pamagi sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran diri kanamo. Pwede kanyo ipadala sa among email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page or sa atong opisina diri sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Anger doesn't solve anything. It builds nothing. But it can destroy anything. Mao kana ang atong pagtulunan nga magkutlok karong adlaw, no? Ang atong magtatampo karong adlaw si Gina. Wala niya gibutang ang iyang address, punto personal. Suma sa nabati nato gina sa drama, ang anak ni Gina nga usa ka minor de edad may uyab nga tumboy. Dihang ila kining gidid-an nga dili na makigrelasyon sa maong tumboy, nilayas kini niadto og Davao uban sa tumboy. Mayo na lang kay ilang na kontak sa Facebook ug ni-confirm nga tuwa siya sa Davao. Ilang gipapauli. Niuli man tuod apan kuyog ang tumboy. Niipon kini nila sa ilang ug sila pay nibuhi sa tumboy. Bisan kun mukita pa ang tumboy, dili kini mopalit ug para konsumo. Na problema na kaayo sila unsaon pagbadlong ug usab sa ilang anak sa kahadlok nga mulayas na sa kini. Mao kani ang atong nabati ganina sa drama. So unang pangutana ni Gina, minor de edad pa ang akong anak ug may uyab ni nga usa ka tumboy. Gusto ba nga husto na amo na lang ni siyang gipasagdan ug nitipon pa sa amo ang tumboy sa kahadlok nga mulayas pag usab ang akong anak? Nilayas na jud ni siya nga sa Davao dihang among gidid-an sa tumboy. Well, Jen, tumboy man or uyab nga opposite sex sa imong anak nga minor de edad, dili gini siya pwede. As a parent, kinahanglan nga aware ka niani nga under your parental guidance pag gining imong anak kay minor de edad pa man ni, no? So akong balikon, tumboy man or tinuod nga lalaki ning imong ang uyab sa imong anak, dili pa gini siya pwede kay lagi, sa balikon ako sa ikatulong kayon, minor de edad pa. Need your parental guidance. Ikaduhang pangutana. Nagsalig baka ning akong anak nga sobra namo ka pinangga. Pero kadapaton gyud kaayo ko para patagmon. Pero tinuod ba nga ma-DSW ming ginikanan kung makadapat mi aning among anak kay minor de edad pa man ni siya. Well, maybe not physical. You just try to advise her imong sultihan, dili makinahanglan gud nga imo ni siyang bitayon sa kahoy o unsa na isul sa sako, pasukan, no, dili ko na. Imo lang ni siyang sultihan nga dili pa siya sakto sa edad nga may kigrelasyon nga ingon anak ka intimate o intense, no? Tumboy man or opposite sex. Minor de edad pa ang imong anak, minor de edad needs parental guidance.
Nang magsabot na niya sa imong bana nga imo ni silang yamyaman, no? Or pasabtan, no? Dili ni siya pwede nga itolerate lang ninyo kay lisod na, no? Ikatulong pangutana. Husto ba sa bang among nalang ning isurrender sa DSWD ang among anak kay milor di edad pa man ni siya unsa may pamaagi ni anak? Well, na pa man mo nga mga parents. Ang man lang adto sa DSWD kanang mga abandoned children. Kung na pa man mo buhi pa man mo mga ginikanan, maybe you need professional help. I think you need to see a psychologist or psychiatrist to assess, to help you, no? Kanang gender choice, imong anak, kung sa iyang ganahan, free na siya, it's a way of life, as long as di siya mo break sa atong societal norms and morals, no? Pero balik ko na ko, minor de edad pa, kinahanglan siyang i-closely guide din yung mga parents. Ikaw pa ito katapusan nga pangutana. Pasagda na lang ka namo ning among anak sa iyang gusto nga makigtipon og tumboy ang among anak nga usa ka minor de edad. Di ba ka may ma-question sa ani sa among pagkaginikanan? Well, need parental guidance pag gini siya as a minor akong balikon sa makadaghan. Akong isugyot nga mudangop mo og professional help diha sa inyong lugar o man imong gibutang imong address para nga matabangan mo nga matambagan ning inyong anak. You sit down with your child, with your daughter. Ang pasabta siya nga dili pa siya andam nga makig relasyon ingon ani ka intense or close labi na sa panahon karon. Okay? So hinaot nga ano sa kamo nakutlo ng mga pagtulunan karong adlaw. Dili ka mo maulaw, mong dayag sa inyong mga problema kay naa kita mga problema nga gisaguban kada usa ka nato. So, gikan ka na mo diri sa RMN, radio mo nationwide. Sa makausapa, ako si Dr. Rene Obra. Nagang salamat ug maayong adlaw.